Ikaupat nga rason, ang mga disciples wala gaampo kang Maria bisag kauban na nila si Maria. Kung basahan kaya nato sa Acts chapter 1 verse 14, nag-ampo ang mga tao sa Ginoo pero wala sila mag-ampo kang Maria. Ingon sa Bible, kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pag-ampo kauban sa mga babayi ug ni Maria nga inahan ni Jesus ug kauban sa iyang mga igsuon. So ani nga time na ay mga disciples na pud ang mga igsuon ni Jesus. Pero silang tanan nag-pray direct sa Ginoo, wala sila nag-pray kang Maria bisag si Maria tapad na nila. Patsado ang tatong opportunity kasi Maria mahikap nila mulihok mosulti na atay mga gipang-ampuan karon pero kanang atong gipang-ampuan dili man na mulihok no mga bato. Now kini unta nga tak na mulihok kid na siya apan wala sila mag-pray niya ni nag-pray sila ngadto sa Ginoo directly. So awaton ta ang mga disciples ang igsoon ni Jesus apil si Maria atong awaton si Maria nga mag-pray direct ngadto sa Ginoo. Dili kay mohapit pa ta og pray ngadto sa isa ka tawo. Mag-pray kita direct ngadto sa Ginoo.